ako bata pa, gihadlok ako sa akong mama. Kay naapunoy buaya, dakong tango sigag mata. Iyaha kong hadlukon, kay di pala agon. Karon nga ako ni dako na, nakakita nakudaghang buaya. Pero kining klase sa buaya, naa sila sulod sa opisina. Ang gawas o gileksyon, ang mga tao tukpon. Ang mga buaya karon ang gawas na, nangitag mo kaon sa ilahang paon. Kung naay madala, daghang mabiktima, humans pila ka buwan, managko na ang tiyan. Daghan karon ang nanagmahay, kay nadala sa ayudang ginagmay. Pila ka adlaw ra silang nalipay, pila ka tuig sa nga nagmahay. Pirting busuga sa mga buaya. Nangitag mo kaon sa ilahang paon. Kung naay madala, daghang mabiktima, humans pila ka buwan, managko na ang tiyan. Daghan karon ang nanagmahay, kay nadala sa ayudang ginagmay. Pila ka adlaw ra silang nalipay, pila ka tuig sa nga nagmahay. Pirti ng busuga sa mga buaya, pirti ng busuga sa mga buaya.